Sa kinabuhi ang muduol kanako dili na gutomon ug ang mutuo kanako dili na uhawon ang muduol kanako dili ko gayod isalikway maigsoon ang pag-ambit sa balang panihapon usa kini siya ka buluhaton although mo kini ang ibuhat sa kadaghanan sukat pa kaniadto ug bisan pa sa atoa ka panahonan karon. Pero ang pagsaulong ini, dili ni siya gitawag og ritual. Pag-usapin ni siya ka pinak-espesyal na buluhaton sa mata kasimbahanan, din usakin ni kapag handong sa pagsakripisyo sa Ginoo nito sa krus sa Kalbaryo, ingon man sa paghatag o pagbuhat niya sa kaluwasan kanimo o kanako. Sa paagi ato kinigihandong tungod kay anaa kita sa balaan o buhing presensya sa Ginoo. Ngayang gisaad ka na to na sigin sa tatunduha tatulong na guys ko sa iyong pangalan diha sa mga panagtigong anaa siya sa itong taliwala. Munagili tamang kakaguol kang may panon tungod kay ang atong amahan na naa sa langit malipayon na naghatag sa kadagaya. Dinigon siya na ang buduol kaniya dilig yun niya isang ikon. Muna, kining espesyal na buluhaton igsoon ato ang ipasusi ang atong mga kaugalingon. How many times or how close we are in the sight of God? How many times ato siyang gituol sa matagkaroon niya sa itong mga ginabuhi? Ang Ginoon, malipayon siya na atong sampiton. O ganyan kita karon sa usaka na kong fellowship. Ang paghandong sa kaayo sa Dios samtang iyang gibuhat di mo og nako ang kaluwasan. So kitang tanan karon imbitaran na muduol sa talat sa Dios aron pagsaulog sa usaka sakramentong balaan ang panihapon diha sa Ginoo. O kining tanan alang sa tanan ng mga nagatuo, nagasalig sa Ginoo. Walay bisan unsa nga maambit ining balaang panihapon. Adunay simbolo sa kasing-kasing nga dili may mulsulon. Usa walay pagtuo nga si Kristo mao ang Ginoo. Mahimo lamang ta mahimong espirituhanon kung si Kristo nagpuyo sa tong mga kasing-kasing. Bread o ang wine o sa kinika physical na elemento na nagsimbolo sa lawas ni Kristo. Ang bino nagsimbolo sa dugo ni Kristo. Aron nga si bisankin sa itong motuo o muduol kaniya, dili lamang isang ikway sa Ginoo apan mahimo niya ang gusto ipagbuhat sa Dios na mahimong espirituhanon dili sa physical. Kaya dili mabuhi ang tao sa panlaman apan mabuhi siya sa mata pulong na sa matagalong po niya ato ang pinaisbutan. So, giandaan na sa pagduol samtang mag-aawit kita sa awit na nabuluhan. Behold the Lamb of God who bears our sins. Thank you.
Panginoong Jesus, ipuha siya sa pan, uguman, pasalamat, ipikas-pikas ni kiniyong minon, makini ang akong lawas, na alang kaninyo, kuwata kini ang alang paghandom kanako. Uman sa panihapon, ipuha niya ang kupa, minon, makini ang kupa sa bagong kasabutan, sa matag inom ninyo nilinding dugo, inom-inom niyo kini buhata sa paghandom kanako. Kaysa pag sa matag kaon ninyo niining pan sa matag inom ninyo gikan iyang kupa, isangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa iyang papalit. Atong iisa ang pan nagamputa. Labing balaan og dalay ko na mong Dios, tagiya sa mong makinabuhi. Kining pan nagsimbolo sa lawas ni Kristo. Usa ka pasundayag diin sa amo usab na kinabuhi. Babati na mo Ginoo ang kaluya, babati na mo usahay ang kadasig. Apan sa dihang miabot ka sa mong makinabuhi, taliwala sa kasakit, taliwala sa mga problema, taliwala Ginoo Dios sa mga bagyo unos, kusukusuhon kami ini mga panahuna. Bisan pa sa kainit, sa bitisyo, sa adlaw, Ginoo ikaw nagsaad, dili o dili kini makapahib. Dili kini makapahibulag manay kanamo, dili kini makapanamastamas kanamo Ginoo, kag ikaw ang Dios wala nang salikway bisan kinsa. Ginoo sa mong pag-ambit niini ang hinumduman ang imong pag-antos dito sa cross sa Kalbaryo, muskil nakatuig ang milabay o pinaagi sa imong mga labod at dunay kasiguruhan ang kinabuhi tungod kay pinaagi niini matag parte matag hinumdum namo niini nagsimbolo Ginoo Dios sa kadaugan, nagsimbolo Ginoo Dios sa kaayuhan. Kung samtang amo kini impartake akong mga pag-angko Ginoo nga kaming tanan o Dios mo uyon mo agree nga ikaw ang Ginoo tigpanalipod, ikaw ang Dios kamhanan, ikaw ang Dios magdudula magpaghatag kanamo kinabuhi, ikaw ang Dios mag-aayos sa mga kinabuhi Ginoo. Hallelujah, dalaygon ka, by the wounds we are healed in the mighty name of Jesus. Sibisan kinsa man Ginoo Dios Lord nga ipanamastamas Ginoo Dios Lord God sa kaaway, we declare Ginoo Dios, we receive transformation by the blood, by the flesh of the Lord Jesus Christ. Hallelujah, dalay un ka sa walay katapusan. Ginoo usab sa amo ang Ginoo nga pagtuo, giisa namo ron kang kining kupa. Naghatag Ginoo Dios sa kadagaya sa kinabuhi walay katapusan, sa remission and forgiveness of our sins, Lord God. The more we Ginoo Dios nga makasala kami diha sa imong atubangan. Apan salamat Lord sa diyan amo kini talikdan ug amo hinursulan ang tanan Ginoo. Behold the Lamb of God who takes away the sins of the world. Kaya ikaw ang Dios ang nasayo sa among karon, bisan pa sa amo ang ugma Ginoo. Salamat Lord na ikaw ang Dios nag-iusa kanamo Ginoo sa pagsaulog ni balaang panahapon. Ug ang tanan Ginoo Dios malipon pinaagi sa imong mga pulong ingon man sa imong buhing sala nga amo kanunay Ginoo na patalimutan sa matag tigod namo ay mamadapit ug sa panahon Ginoo nga mopahulay kami diha sa imong presensya ug labaw sa tanan Ginoo Dios ug kami mamalandong sa imong mga buhing sala. Tapos ka Ginoo Dios na kayang ulian sa imong mga pagpasidungo. Glory and honor belongs to you. In Jesus name we pray. Amen of amen. Hallelujah. Ni ana ang pulong sa Ginoo sa Malakias 3:10. Karon
adhaton ko kamo nga sulayan ninyo ako. Dal-an ninyo ang tibok ninyo ikapulo sa bodega sa templo aron may pagkaon diha sa akong templo. Kung himuho ninyo kini, padal-an ko kamo ug ulan ug hatagan ug naghinobrang panalangin. So hallelujah, ang sikreto sa panalangin mao ang panhatag nga malipayon ug kinasingkasing gayon. So kung gihangyo ang tanan sa pagpanindog ug alam sa ato nga paghatag sa atong mga halad, atong awiton, ang awit niya nagkuluhan, we bring the sacrifice of praise. Thanks for watching. God bless you. Don't forget to like, subscribe, and hit the bell icon for more updates and videos.